walks. Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN, pinakamaraming nakikinig. RMN, pinakamaraming natutulungan. RMN, pinakamaraming advertisers. RMN, pinakamaraming number 1. Jensan, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato, pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormo, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso o nataw kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, pila na lang kaadlaw. Ito naman. Pizza, sa mandaron, 5, no? 6, 7, 8, 9. So, 1, 2, 3, 4. Ika-upat kaadlaw na lang ato na yung i-exercise o ehersisyo ang atong katungod, no? Sa eleksyon. O karon atong hisgutan kining mahitungod sa espiritu sa usa ka Kristohanon sa usa ka piniliay o eleksyon. Miaging adlaw atong gihisgutan ang black voting, kung kini maayo ba o dili nga sistema sa panagiusa. O gagahapon atong ipadayon o karon atong tutukan kining espiritu o diwa sa kinibang eleksyon ug unsa ang mensahe sa gugma ni Kristo sa matag usa ka nato. Ang pagbati nato sa atong isig kabutante, ang atong pagbati sa atong mga kandidato o kining pagbati sa isig ka kandidato. Unsa ang mensahe sa Ginoo? Atong mura ni siya ka sort of examination of conscience. Kay nakita nato sa atong dagan sa atong kampanya, paingon sa atong eleksyon, wala pa gyud mawala ng adunay kasuko, no? Uban kaligot-got pagani. Ato manggunang makita madunggan pinagi sa mga rally nga usa ka politiko sa iyang mga pakigpulong
daw mubungat og mga pulong medyo bugat yung ayo. Mga pulong sa pag-assassinate nang gitawag og personal assassination. Kinabang pagpangdaot personal. O makaingon ta kung maduna may basihan o wala, ato gayong nakita ka ng kasuko. Wala na to makita ang asa na ang gugma, no? May hinumduman nato, no, ang atong Ginoo bisan gani makasasala anaa paghihapon ning yang gugma. Nahinumdum ta diha sa bahin sa atong ebanghelyo diin gisaway ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay nakigkuan siya ba? Nakigtapad siya o nakigsandurot siya sa mga makasasala. Gisaway siya sa mga Pariseo tungod kay nganong miipon man siya sa maong mga makasasala. Kaya ang ilang pangunahon na dapat dili siya mo ipon dito. Kay makasasala gusto sila. Pero gipakita sa atong Ginoo nga yap nang mulong pagani siya nga dagingon siya nga ang mga masakiton o ang mga maayog lawas ato laning i-paraphrase yuda. Ang mga maayog lawas wala magkinahanglan og doktor. Ang nagkinahanglag doktor mao kadtong mga masikiton but pasabot dili maayo ang panglawas. Unsa may mensahe niadto nga ang mga makasasala nagkinahanglan sila og kana bang nagkinahanglan sila og tao nga maoy makapaayo nila gikan sa ilang pagkamakasasala. Buti pasapot kana gung sala ato na siyang mapanag-ing sa sakit. Mao na siya. Kanang sala o dili mga maayo nga buhat. Sala man na, no? Dili maayo nga buhat. Giisip na to na nga sakit. Sakit kay dapat ang tao magsubay gyud siya sa mga buhat nga tarong nga mag-amping siya nga dili masayop. Mag-amping siya dili masayop. Masayop man gyud ang tao pero kung maningkamot ka nga dili masayop o makasala, naara man gyud po kay hinaguan ana. Pero kasagaran gud nato wala man gud ta maningkamot, no? Wala ta mag-amping nga dili makasala. Murag wala ra man nato ang sala. O kanang paghimo o dili maayo na anad na taana. Sa laktod kay kanang mga dili maayo nga buhat parehas anang sa atong eleksyon na amang gyud mga dili maayo nga buhat diya sa atong pagpahigayon og eleksyon. Ato ning sumadahon tanan nga kining mga buhata nga dili maayo sakit ni. Sakit. So katong mga tao nga gikatapad o gikauban ni Kristo nga mga makasasala. Si Kristo nganong tuwa siya dito. Nganong nakig-apil siya, nakigsandurot siya sa mga makasasala. Dili tungod nga muapil po siya sa mga buhat nga dautan sa mga makasasala. Ang iyang tumong og tuyo dito nga mura sa dito og nahimong doktor. Nahimong doktor. Di ba kanang doktor unsa man niya pagtambal sa mga masakiton kung mopalayo siya? So ang doktor moduol yun na sa mga masakiton para matambalan sila sa ilang sala, sa ilang mga sakit. So, si Kristo kung but nahunaon, dili lang kay mananambal nga pisikal. Ang doktor kay mahimo man niya nga kung ang sakit lawas nun, tungod sa iyang gahom kay Dios man siya, pwede siya makaayo og masakiton nga kanang sakit nga pisikal. Unya, kana pong sakit nga espirituhanon kanang sala, pwede po makatambal ang Ginoo na kay spiritual leader man siya. Sabot ipasabot
nakig-ipon si Kristo sa maong mga makasasala kay doktor man siya. Duha gani ang iyang pagka-doktor kung buot naon. Pwede siyang doktor pisikal, kay gamhanan man siya, pwede man siya makaayog mo sa kiton nga lawas nun. Pwede po siya makaayo o kanang masakiton nga espiritual. But pasabot, niduol siya dito kay influensyahan niya sa unsay insakto, impluensyahan niya sa mensahe sa Dios, mensahe gikan sa iyang amahan kadtong maong mga magkasasala. Kaya ang iyang presence dito, aron makaduol siya nila o maka-impart siya, makahatag siya siyang kaugalingon nato kanila nga unta ang iyang dala nga mensahe mutakod ngadto kanila. But ipasabot si Kristo mura siya dito og kanang ingnon talang sakit pod pero ang sakit nga akong gitumbok kana bang kanang maayo. Say maingong ka ba nga anong tawgon man nimo biritas ng sakit nga maayo. Now, akong gigamit nga terminong sakit kay mayon kay tag sakit, mayon ta pwede man nang mutakod. Di ba? Oh. Pero di lang siguro gamiton nato ang pulong sakit ingnon dalang. Ang maayo nga dala ni Kristo dapat matakdan sila. So unsaon pag takod sa kaayo ni Kristo kung dili siya moduol, kung mopalayo siya. Na unsa may buot natong ipasabot mensahe ani sa atong eleksyon. Well, ang atong mensahe ani para sa atong eleksyon karon kini bang atong pagbati no sa atong isig katao, pagbati sa usa ka politiko ngadto sa iyang kaubang politiko o sa iya bang kaatbang. Unsa may mensahe ni Kristo, unsa may mensahe sa atong pagkakristohanon niini? Ato bang ipadayon kining kasuko, kaligut-gut? Granting kay dili naman gyud nato na mapapas nga kitang mga tao, mga politiko man o dili, tungod sa atong pagkatawhanon naa gyud tay mabuhat nga dili maayo. Pero unsa man ang panglantaw nga Kristohanon kung ang atong isig katao o kung ang atong kaatbang basa diha sa politika, unsa may dapat natong bation ngadto kanila at magtanom batag kasuko. Ipadayon ba nato ng kung doon na magitay kaligut-gut sa atong kaatbang ato bagyon ng ipadayon o kanang gitawag og hatred? Ang atong kaligut-gut ipatigbabaw ba nato? Mauna nga sa matag rally, sa matag asata makigpulong, mo pagawas kitag mga pulong masakit ngadto sa atong kaatbang? Mao ba na siya mensahe nga Kristohanon? Kung ato na siyang ipadayon, well, unsaon pagkatuman aning mensahe ni Kristo sa gugma, no? Di lang nato basahon, ato lang ipahinumdum ang tudling sa Biblia. Pamalandungan nato kanang sa 1 Corinto 13, kanang mga bersikulo sa gugma ba? Nga matag mga gimbuhaton nato, naagyo na siya ingredient nga gugma. Naagyo na nakasukip, but pasabot, bisan unsang buhaton nato, kinahanglan naa ang gugma. Okay, kung wala ako na gugma, kawang lang. Kay ang essence god sa pag-anhin ni Kristo gugma man. So, kanang makigpulong ta diha sa mga rally, ang ato mga pulong ba gadala o gugma. O man yun mensahe. Now, ako nga namulong ani si Veritas, mahimong nakapamulong ko ani kay napahinumduman ko sa usa ka importanteng ingredient, no, sa atong pagtuo. Pero tao raman ko, na mga panahon nga mas makuan po ko ani ma-miss po nin ako tungod sa akong pagkatawhanon. Pero makahinumdum gani ko, makaingon ko, pasaylo ako Ginoo kay nisipyat ko.
Tao ra ko naapagyud ko'y naapagyud ang akong pagkatawhanon, basilo ako og hinaot nga dili na unta to mautro. Buot na ako ipasabot nga naapaghapoy mga panahon nga labi nagkulang tag pag-ampo na ay mga panahon nga makahimog hapon taan ng kanang mamulong ta nga medyo sakit gyud. May noon usahay, o dili kay usahay mao man gyud na duha man gyud ka klase po ning makapamulong tag bugat. Naarapoy rason o naapoy kana bang ingon talang pagpalugwa sa tinuod apan kining pagpalugwa sa tinuod duha man guni magsagol sa atong pagbati. Duha. Naamay mamulong ta tinuod imong atong gisulti pero dunay sagol hatred. O kini bang kasuko? Maana man. Ang gugma masagulan og kasuko. O, di ba? Well, ang bot na ko ipasabot, dapat maglambo ba ang atong pagbati sa pagbutiyag sa tinuod. Kay ang essence god sa Christianity gugma man. So, pananglit naka pamulong tag mga tinuod o mga kamatuoran. Unya ang atong pagbati ana agyon ng kaligot-got kasuko. Murag wala pa gyud ta kaabot sa kana bang giingon diri sa Biblia atong basahon ni kining sa Roma kapitulo 12 versikulo 17 ato ning basahon pipila ka punto diri pasahe o atong dalon no ang maong mensahe sa atong gisgutan sa Roma kapitulo 12 versikulo 17. Then ilahos na to sa unahan dayon paingon sa 21 yun no? Roma kapitulo 12 gingon kun buhatan ka og dautan ayaw baslig dautan buhata ang giilas sa tanan nga maayo kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tao. No, daw. Kun buhatan kuno tag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giilas sa tanan nga maayo. Pananglit. Kung ang atong kaatbang, ato na lang yun i-target sa atong mga kaning politiko o kini pong mga supporter. Kay mo nakita man gyud po nato ni mga supporter o kining politiko gyud mismo parehas na sila nga magkapamulong og dili maayo sa isig kakaatbang ato kunong pamalandungan ni maong tudling kun buhatan kag dautan ayaw baslig dautan buhata ang giilas sa tanan nga maayo. Pananglit ang imong kaatbang tungod kay tao posible gyud di kay posible mao gyud nga mahimong makabungat gyud siya pulong pagpasakit nga na kanimo sa iyang mga pakigpulong kung unsay kadiya sa iyang kampanya. Then unsa may right attitude na towards sa maong senaryo ba? Kabalo ka nga gidaot kasi mong kaatbang. Unsa may kana bang dapat batio na to? Of course, tao ta may mong masuko ta. Labi ang maong mga pagpagdaot dili tinuod. Di ba? Dayon posible mubalos po ta. Og mga pulong nga susama sa gipamulong nga isip pag lagi mo na balos. Pero ang giingon diri kuha naman ni naamantaan ni sa atong gibasa ron nga bersikulo mo ni gitawag na tuog paglambo sa atong pagtuo. Kalambuan ni sa atong pagtuo. Nganong muingon tag kalambuan ni sa atong pagtuo kay naamang ko ta sa New Testament gabasa kining Book of Romans nya under kining Book of Romans naaman ni sa New Testament o New Covenant. Sa kung nahinumdum mo sa atong tema o kung dili ba to nato na isgutan no, sa lamdag. Kung dili diri sa lamdag katong usa nato ka programa katong ang kahayag sa pagtuong Katoliko katong usa ka oras matag Domingo alas 6 buntag
at alas 7. Na kadumdum ko nga ako ning gaisgutan. Nga kinigong teolohiya sa Dios sa iyang pagpadayag, no? Dunay paglambo. Sa daang kasabutan gihulagway ng mata sa mata, ngipon sa ngipon. But pasabot sa daang kasabutan gihulagway yun ng gira o kana bang kung girahon ka balusan po nimo gira. Batuon kag bato balusan po nig bato. Ngipon sa ngipon ba? Gihulagway ng patay. Pero dili pa tumao. Kay ang tibuok nga mensahe sa Dios maabot na, mapadayag na pag-abot naman ni Kristo sa bag-ong kasabutan. But pasabot, pag-abot ni Kristo, naa dito ang expectation sa kalibutan nga tuwa dito ang kanang gitawag na to fulfillment sa gospel nga gikan sa Dios. Pag-abot ni Kristo. Kay si Kristo Dios man siyang nagpakatao, di ba? So ang fullness of the truth dala ni Kristo. Ang fullness of the truth dili pa nato makita sa daang kasabutan. Dili pa. So kay sa daang kasabutan mahimong naghari pa dito kanang patay. Gani karon bisag naa na tas bag-ong kasabutan ato pa manggihapon ng gamito ng paagiha, di ba? Pres anang extrajudicial killing. Naa may mga politiko nga murag mo okay sila ng extrajudicial killing. Dili noon tanan. Kay kung buot na hunaon, naapon na siya pagka-biblical. Particularly sa Old Testament. O kanang ngipon sa ngipon, mata sa mata. Pero sa teolohiyang Katoliko, gi-emphasize ang New Covenant teaching of Jesus Christ about love. Di ba? So maoning sa Romans chapter 12. Aron ba dili ba ta matingala, nganong imo man ang gibasa veritas? Kay mo mangguni Kristiyano man ta, so dapat itudlo nato ang pagtulon ang Kristiyano. Nga dunay paglambo sa atong teolohiya. Kay klaro man yung galambo ang teolohiya o pagpadayag sa Dios. Sa Old Testament, gihulagway ng mata sa mata, ngipon sa ngipon. So, pwede ma-apply na to ng ganing extrajudicial killing. Pero sa mata sa balaod, dili na maayo. Kaya dili man maayo kamkamo ni mo ng balaod. Di ba? Dili na to subayo ng balaod. Pero pwede ni mo i-apply na kay patay man. Di ba? Pamaagi ba sa tao ba nga muna iyang nahibawan nga unsaon niya paglimpyo ang kalibutan, ipaagi niya gingon ana. Pero kung maghisgot ang Christianity, dili kalikayan nga itudlo nato ang pagtulon-an ni Kristo nga gidala niya sa bag-ong kasabutan, ang fulfillment of the gospel. Nga kanang balaod sa gugma. Nga ang formula gali ana kanang kung bunon kag bato balusag pan. Di ba mo man na siya paglambo kay sa daang kasabutan bunon kag bato balusan po nimog bato kay ngipon sa ngipon ko to. Pero pag abot ni Kristo iyan ang palambo. Imbis bato mo ibalos pa na hinoon ug mao ning tudlo ni Pablo diri sa Romans chapter 12 ang kaayo. Mao na nga kanang atong sistema gali sa kampanya nga magbatuhan na ita mahimong makaingon ta nga kana nga style kinaraan na kay kanang style daang kasabutan man nga style bato sa bato ngipon sa ngipon kang Kristo diri sa New Testament bunog bato balusag pan but pasabot kaayo mo ibalos lahi kay no lisod. Pero mao na essence of Christianity. Mao man gani si Mahatma Gandhi, ako gining balikon, ako naman ning naisgutan. Hinumdum mo ni Mahatma Gandhi, dili man to Kristiyano. Kay lahi man ang tinuhuan, unsay tinuhuan gali ni Gandhi? No? Hinduism man siguro kung di ko kasigurado. Basta kay si Gandhi dili siya Kristiyano. Pero nailado po to si Gandhi kay maayo man to siya. Siya mo'y proponent anang kanang non-violence. Non-violence. Nga kabuton ang kalinaw dili
pinaagi sa dahas, duguon o patay. O dili, non-violence. Unya, si Mahatma Gandhi God, nagbasa siya sa Biblia. Iyang gibasa ng Biblia natong mga Kristiyano. Pag human niya basa sa Biblia, niingon siya nga, nibilib ko ni Kristo. Niingon siya, nibilib ko ni Kristo. Bilib kay ko sa inyong Kristo, mga Kristiyano, pero dili ko bilib ninyo, mga Kristiyano. No? Nakadahig kuno siya ni Kristo di as Biblia, pero wala siya kadahig natong mga Kristiyano. Ngano man na? Nakadahig siya ni Kristo kay ang iyang principle, nakita mo niya ni Kristo kanang non-violence. Di ba? Nakita mo niya ni Kristo na hinumdum mo nga agatong gidakop na si Kristo. Nga naaspido dito nga nihulbot sa iyang sundang, espada, kay iya laging dipinsahan si Kristo. Mot naputol itong daunggan sa usa sundalong nagdakop ni Kristo. Niya dito. Then gibadlong siya ni Kristo, gikuha to gibalik sa iyang sakuban tong espada. Okay, naingon si Kristo nga ang akong gingharian dili gingharian nga sama sa gingharian diri sa kalibutan. Kaya niyang gingharian espirituhanon man. Gingharian sa gugma man. No? O muna nga ang iyang gingharian ni Kristo sa Bagong Testamento dili gingharian sa sundang, kundi gingharian sa gugma. O muna pasabot ni Kristo. Muna nakita ni Mahatma Gandhi nga nung nibilib siya ni Kristo kay parehas man sa iyang principle. Pero wala siya mobilib natong mga Kristiyano kay ang mga Kristiyano ron kay inig patay, makigpatay man pod. Di ba? Mao na siya. Nga ang mga Kristiyano wala magsunod ni Kristo. Murag Kristiyano lang kuno sa ngalan pero wala sa buhat. Di ba? Pait kay ni, maigo man taan eh. Maigo ta. Muna nga, atong basahon ni kay pila lang ka minutos. Muna, tulo lang ka minutos. Atong basahon ning paggitudlo ni Pablo kay mao man ni ang gitudlo ni Kristo. Diri sa Romans 12. Kung buhatan kag daotan, ayaw baslig daotan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tao. Mga higala ayaw kamo panimalos. Kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ng Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imong kaaway, pakan asya. Kung giuhaw paimna, kay sa paghimo mo niini maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo, ayaw padaog sa daotan. Hinuon, dag-a ang daotan pinaagi sa maayo. Sa in English, overcome evil with good. Mao ni ang paglambo sa teolohiya nga gipadayag sa Dios. Naa na taron sa balaod sa gugma. Nga kung bunon tag bato balusag pan, but pasabot, daoton ta balusag kaayo mao ni lisod. Wa naman tayo igong panahon ato ning ipadayon ugma. Pila na lang yung kaadlaw, ikaupat na lang kaadlaw, eleksyon na. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, pinaagi sa atong obispo, diri sa Diocese of Tipolog, Monsignor Sivero Kaermari, uban na sa mga kaperian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, uban sa atong mga igsuon sa technical side. Hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ugbisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias
Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan. Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.